Subsub ang pagpangandam sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo aron pagsagubang sa epekto sa El Nino ug sa krisis sa tubig nga gideklarar ni Mayor Michael Rama. Usa ka convergence meeting sa nagkalain-laing opisina ug mga sektor ang gipahigayon sa mga opisyales sa dakbayan kagahapong adlaw aron paghulma ug mga short, medium ug long-term nga mga kasulbaran. Kining mga solusyon naglangkob sa pagapud-apud ug mga seedlings sa mga apektadong mag-uuma, paghatag og mga hose ug drums ug pag-establisar og mga impounding areas ug water reservoir aron adunay igong supply sa tubig ang katawhan ilabi na sa kabukiran. Natay programs, projects and activities. Kunya short term na, medium term and long term. Dili kay hasmag na lang mura wa may gibuhat, but the truth of the matter, istorya na ko? The truth of the matter really is, we've been working since last year pa. Kahinumduman nga ni atong nilabay nga semana, nideklarar na og state of calamity ang konseho sa syudad sa Subo sa bukirang mga barangay ni syudad tungod sa epekto sa grabing huwaw. Dugang ni Harold Alcontin, ang pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, mamahimo nang magamit sa kagamhanan ang Quick Response Fund kun QRF aron makapatuman ug mga proyekto nga makatabang sa huwaw ingon man sa krisis sa tubig. Iya usab giawhag ang katawhan nga dili magusik-usik sa tubig sa ilang panimalay. Kinahanglan ang conservation sa ato ang tubig mo importante kaayo, no. So ato nang muro ginay tabang, no, nga among gusto na ipadangat sa inyo ang conservation sa tubig, dili ingon nga dita maligo, but ato dyon i-maximize ang paggamit sa tubig. Sa tubig. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.